and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano? Ikaw pa? Hoy, ikaw ba? Ay, sa ko nagpatuya ko panagan na imong nauna, be? Pwede ba mo ride on ka lang una sa dagan sa mga panghitabo karon? Kadali basad nimong nagplano og layas-layas, uy. Mao palang gani imong pagsugod. O pagani makamaktila og sweldo. Suportahe sa ako sa akong pagpakigbugno sa hikayon para makalusot sa nga akong mga damgo. Ayaw ko katagi kay ubos, uy. Kay kung ako gani hinunang mangluot, na, bugtok yun ang tanan ninyong pangarap. Klaro? Hala, no? Ay, pag una-una, kung naa ang imo, kinahanglan nga nasa lang ako. Tuod sa? Wa ka pa man day tuod makasukad? Oh, sorry. Hinay-hinay lang. Basta kanunay. Kuan man good girl. Ano kun magkukaayo kun balibara ni mama ang tumong ni Jeff? Asa ko siya mangitag tao nga yan ra kaayo mo tanyag og kaayuhan sa iyang anak. Wa na labot sa among dugo ha, pero anda mga mo sakripisyo basta makahuman lang ko. Ay kabala ka, kay paluyuhan ta sad ka ng bahina. Ipaniguro na ko nimo nga musugot lagi na sa mama nimo. Diniyos tingali ang iyang tumong sa pagtabang ni Amaya. Kay pabayron man ka niya ma. Tingali nagpatanto ng tawhana. Ang ipangutana lang niya kung pila iyang ipato nga iinteres sa kwarta nga iyang buhian. Makaapod baka tagbayad. Di ba sa dako pasagdan si Amaya nga magsulo nagbayad sa iyang obligasyon. Dili na ako pasagdan ang akong manghod. Salamat ya! Ganihan ka diha? Ay, dili pa gud kaayo. Naabtan lang gid namo si Aisa sa inyong paghisgot ti kuya bahin sa offer ni Jeff. Higayon na kaayo na ni Amaya, mami. Ha? Dawata! Ayaw balibari. Grasya na gud na. Wa masab na ninyo pangayo ah. Tablarag iya mong gipautang. Kay iya man kahang pabayaran. Pero siguro alang sad kung unsay iyang kondisyon. Nagyod nga dili mo niya kana bang pugson sa pagpaningil kay dili baya sa nalalim. Mutabang ko pasabot ni Jeff bahin ana. Murag mao ni gitawag og grasya hatod bay ma. Mong dawata. Aron makita na unya dayon nato ang pagpaso ni Amaya kay milampos na. Hello? Hi, Mangka. Di pa sabay. Ano man? Ari ako sa bahay kay mag-istorya ta. Hey, what's up? Ila kong gisgutan sa imong strategy. Buang. Hoy, ayaw hagda ang imong papel ha, nga dili ka mabulilyaso. Ayaw pahalata sa hidden agenda nimo. Play safe, nakasabot ka? Ako pa. Kumaon na niyo eh. Mga ikabala ka. Okay, let's drink to that. Kana? Kanahay ko anak na. Mag-prepare ko. Tawagin sa Maya. Amaw ka? Mau pagani pagpasidaan ako nimo nga pinuha ng imong mga lihok? Nasango na dayon ka. Sorry. Hoy, dili ka maglisod. Sayon ra ka makadama ni Amaya kay crush ka niya. Kontrolahalan sa kuno ng imong gana, bi? Lagi. Gusto siyang sermon, pi. Kung anong imong imnonon, kay giuhaw na ko. Ma, ayaw biya ko pakyasa, ma. Ma, gusto ko magapadayon og eskwela. Mong suportahi ko sa kaygayunan nga may abot, ba? Last shot na ni. Kaya mo pahaway kog sayo. Anong ingon manana imong tinanawan? Kuan, wala magyug ko'y idea kung naunsa na imong love life karon. Kisabay swerte ng lalaki nga nagapahimos ng imong beauty karon. Wa pa ko'y gitugutan.
Ako patingali. Bastos. Karon na lang. Imo lang man di ayong kalimtan. Shut up. Dili ka? Dili. Maong lakaw na. Okay. Call me up kung kinahanglanon ako nimo, ha? Wisit ka, Jeff? Ngano pa nagpakita ka mang kanahana ka? Hangtod ako. Di na ko magkatugog tarong tungod ni mo. Imo kong giyatagag labad sa o. Wisit kang dako. Ayaw lang kasipyat. Ayaw lang pagpakasayop. Tarunga lang sa pagdaang imong papel sa kinabuhi nila ni Amaya. Aron dili na ako isipon nga usa ka kontrabida nga nagkinahanglan og disiplina. Ano pa bang kamatog? Naade ka diha? Ikaw? Nga nga pa man sa kamatog? Kaya sige ampo nga unta, dili maligas ang imong dila. Ha? Dalia, pasalo ako ha, kung ako'y nakaingon nga, wa ka no mahimutang. Sa pagkatinuod lang, wa ko'y tuyo nga gubuon ang imong pangunahon na, uy. Di magdoon ta ko angay manghilabot. Pero ambot ba? Kung anong gusto niyo ko, manggilabot. Ay, tingali, tungod ni Amaya. Kaya giisip naman gud mong kabahin sa kong kinabuhi. Naibaw ko. Mong gikalipay ko na, Gemma. Ang imong mga anak, giisip sila ako nga, dugo sa akong dugo. Maong gisahan yun ako sa akong kaugalingon nga tabangan tagyog ka sa magbantay nila. Nga, ako sabgyod silang ampingan. Ako nang nakita, Gem. O kinasing-kasing ko ng pasalamatan. Angay nga magpakabuhi ka puno sa dignidad ang imong mga anak, Dalia. Naibaw ko, kung sa kataas yung damgo para nila. Mong ako nang giampingan o kanunay nga giangat sa langit. Nga unta, matagan na og gatumanan. Aron katong imong makasakit sa unang panahon nga gitingal sa amahan ni Amaya, imong mabawi. Salamat, friend. Kung sa iyong paminaw, hugaw na akong gisulti patok atong amigo ni Amaya. Kalimtin lang to. Ay itong tagda. O pasayluan nga, nang hilabot ko. Di lagi ko gusto nga masugamak sa kadaot ang imong mga anak niya. Naibaho ko kung giunsa ni mos pagmahal si Amaya. Og para nako. Husto man ka? Ha? Dili nako isugal si Amaya. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!